Severe dehydration nga resulta sa kidney failure ang gikamatay sa usa ka health worker nga nasayn sa Talumo District ning syudad. Siya ang ikaupat nga pasyenteng namatay tungod sa diarrhea outbreak human makasinati og suka ka libang. Ang biktima, usa ka 23 anyos ug usa ka swabber sa CHO. Sumala ni Dr. Ashley Lopez, ang City Health Officer, tapyuka sa Rasay Street, Turil, Davao City, niadtong Hulyo 15 ang iyang nakaon. Subay sa impormasyon, daling gidala sa usa ka ospital sa Turil ang pasyente tungod sa suka kalibang apan human ang tulo ka adlaw gikan na-admit ang pasyente migawas kini sa ospital. Nakasinatig balik og suka kalibang ang pasyente, hinungdan nga gibalik kini og admit sa usa ka pribadong ospital sa Turil ug kagahapong adlaw Hulyo 24 mipanaw kini. Mas gipalapdan pa sa CHO ang ilang investigasyon o gituhang sa tubig na gikan ang kagaw. Kani hinungdan sa atong ginatawag na seasonal because as expected pag tag-ulan there's going to be an overflow of tubig, no, maski asa sa dalan, sa atong mga panimalay, sa atong mga water system. Because of this overflow, because of the heavy rainfall which is happening every day, every night, dili ni siya makaya sa filtration system. The number one nga pangsagang aning mga contamination na filtration man na. So because of the flash flooding, overflowing, flooding, no, o uban pang mga mga aftermath sa mga ulan, maumong gini siya mahitabo mag-overflow tapos there's possible contamination, especially kung number one man hygiene and sanitation, no, labi na kung natay mga bugaw, no, dili malikayan gikan sa mga yuta, sa mga basura. Environment, no, environment, that's why this is environment is very crucial. It's very important to address the issues on environment, labi na sa ingon aning panahon nga tag-ulan. So, dapat yung tamang limpyo, ilabay ang basura sa tamang or proper areas or places kay maumangod ni ang source sa atong contamination kanang atong mga hugaw. Mao ni siya ang culprit sa mga nahitabo, not only in Davao City but in all other cases of outbreaks, no, may it be cholera or not, no. So sa nahitabo diri mao na siya, probably there was a tendency nga na overflowing. Lakip sa ginalantaw o ginasubay sa mga otoridad ang mga nagtaya na nga mga tubo sa tubig sa mga balay, pasilidad ug mga business establishment na posibleng kontaminado sa kagaw. So incidentally nagkaroon po ng contamination. So we have, I cannot pinpoint but siyempre involved atong households ana. Kanang metro sa tubig, pag before sa metro, responsibility na, jurisdiction na sa Davao City Water District. Pag after the meter, jurisdiction na and responsibility na sa atong household, no? So at in any part of that water system, pwedeng mahitabo ang contamination. Pero siyempre, ang concern nato kaning after sa meter which is in the household. There could be seepage, there could be leaking, there could be some kanang buslot or nagtaya na ang mga tubo, no? So that's possible. And this could be a cause or a source of water contamination. Not only in our households but also in our mga facilities, sa mga business establishments, no, even our even ang atong ice plant, no, we have 2 ice plant who were affected by this one. Gibutyag ni Dr. Lopez nga duha ka ice plant sa Turil ang temporaryong gipahunong ang operasyon tungod sa nakitang kagaw sa tubig nga ilang gigamit sa paghimog ice nga ginapalit sa mga street food vendors sa Turil nga pangpabugnaw sa buko, pineapple, orange juice ug paghimo og tapioca. Sa latest record sa incident report sa CHO, misaka na sa 261 ang kaso sa mga naigo sa diarrhea sa Turil, din kapin 180 ang total active cases, samtang 26 ang for verification pa. Miubos sab ang ihap sa mga barangay nga apektado sa outbreak, gikan sa 21, 18 na lang ang natalang dunay kaso sa diarrhea. Samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa CHO, giawhag ang publiko nga pabukalan una ang tubig nga usa sa pinaka-epektibong paagi aron mamatay ang kagaw nga naa sa tubig. Gisaad sa CHO nga ipahibalo dayon nila sa publiko ang resulta sa gihimong investigasyon
ugaling matino na gyud ang tinubdan sa kagaw nga mao'y hinungdan sa diarrhea sa mga residente sa turil ning syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.